Katong mga buhat sa akong mama, di ko kalimot kay sa akong pag medyo sakripisyo sa pag-eskwela, ako dyan na-realize na insakto dyan ang ilang mga gitambag kanako. Gitambag nila. Impressive bitaw kayo, sir, nga imong mama daay po ug imong papa ang ilaha pong trabaho sa mga buhi pa sila nakalinya gyud, sir, no, sa serbisyo. Kay kagawad siya sa una sa lungsod sa Inabanga, unya imong pong mama retired public teacher. So ang akong sunod nga pangutana, Sir Teddy, unsa ka nga klase, sir, nga pagkaanak ug pagkaigsoon? Agoy brains, makatulo atong luha. Sorry, sir. Gimingaw ko sa akong papa ug mama. Gimingaw po ko sa akong mga igsoon. Labi na katong sa intang sa layo kay pagkakaroon duha ra man diri. At bali tulo mi diri na sa nabuhat. Pila man mo kabuok nga magsuon? Bali kuan mi ang babae bali duha, unya ang lalaki bali tulo. Ah, so 5 mo kabuok, sir? 5 po. Okay. So unsa man kang klasiha pagkaanak o pagkaigsuon, sir? Ako, Ma'am Ren, may ko responsible. Ning humanzod ko sa eskwela, naningkamot ko ang among kinabuhi para malipay si anhing papa o mama, sising. Ako pod proud pod ko sa akong mga igsoon. Caring pod ko, Ma'am Ren. Nakaingon kong caring, Ma'am Ren, kay nakatabang pod ko sa kinabuhi sa akong mga igsoon. Ah, that's good, sir. Mingon po ko nga ako dependable pod ko. Kutob sa akong mahimo nga saligan ko sa akong mga igsoon. Si Papa Apyong, si Mama Sipi ug akong upat ka mga igsoon, mga blessings doon na sila sa akong kinabuhi. Amen, sir. Karon nga wala na si Papa o si Mama, naningkamot nga maghimo may kanunay og reunion para mahinumduman namo ang values o lesson na ilang gisilsil sa among alimpatakan. Dakod jud og tabang sa kinabuhi nga magkasinabot ang tanan isip usa ka banay. Ang usa jud na di ko malimutan sa mga advices ni Papa nga maninguha jud ko nga makahuman sa pag-eskwela kay simba ko kung wala na sila mabuhi na pod ang akong pamilya o makatabang po ko sa akong mag-igsoon. Si imong mama, sir, imong mama sising, sir, unsa may bisag isa lang i-share nimo sa amo, unsay nahinumduman bitag nimo nga balik-balikon sa imo para maayo ng kinabuhi. Unsa imong mahinumduman, sir, nga nakatabang gyud sa imo as a person, as a son, as a brother, as a father, and as a husband? Ang ako jud mahinumduman sa akong mama, sa panahon kami nag-eskwela, asikaso jud brain sa among kaginahanglan. Tama ba, sir? Usahay kaysa na lagi igo-igo ra po ang mga ginikanan. Kada semana tagaan jud may bugas. Katong mga buhat sa akong mama di ko kalimot kay sa akong pag medyo sakripisyo sa pag-eskwela kay maingon jud Papa pod og ingon nga pagtarong jud mo. So ako jud na-realize na insakto jud ang ilang mga gitambag kanako. Gitambag nimo, sir. Unya, sir, ha? Kung ako lang i-summarize, Sir Ted, ha, sa imong gistorya nga values nimo, nadala nimo, sir. Katulingon ka nga as a father and as a husband, caring kay ka. Kay imong maginikanan, sir, sobra pud ka caring sa inyo. Nya, nadala gyud, sir. So, importante gyud, sir, no, nga atong pagkatao, madala gyud nato bisag asa, sir. So, nindot paminawon, sir, nga sa panahon nga matagaan ka og blessing sa Ginoo, sir, nga mulingkod ka as kagawad sa lungsod sa Inabanga. Murag sure ko, sir, nga kana nga mga values imo po na siyang madala dito, Sir Teddy.